Gimando ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa kadagkuan sa Cebu Provincial Hospital sa dakbayan sa Karkar ang pag-fully utilize o ang hingpit na nga paggamit sa pondo sa Malasakit Center nga gibubuan sa opisina ni kanhi Presidente Duterte og 50 milyones ka pesos. Nasayra ni Gob Gwen nga hinay ang utilization sa maong pondo busag ipatawag niya ni adtong Agosto 12 Biyernes ang mga kadagkuan sa Department of Health Central Visayas nga gipanguluhan ni Director Jaime Bernadas ug ang mga kadagkuan sa provincial hospitals ug district hospitals nga gidumala sa probinsya sa Sugbo. Buot sa gobernador nga magamit ang maong pondo pinaagi sa pagpamalit og dugang ekipo ug pagpalapad sa mga serbisyo. I-appeal na nato ang medical devices nga gikinahanglan nila. Medical services sa gawas, dili sa ato, sa gawas. We will pay for that sa Malasakit Fund. What I'm saying is, we have to spend this. So ay na lang paghuwat sa uban. Paghuwat pa taana, ang usa ka claim, ang usa ka hangyo nga tabangan, maabtan tag 3 ka buwan. Samtang nagkanayon si DOH Central Office Malasakit Program Director Girlie Veloso nga hinay ang nahitabong utilization sa Cebu Provincial Hospital Karkar City tungod kay limitado raman ang makasulod sa tambalanan sa nakalabayng 2 ka tuig gumikan sa pandemic. Apan karong back to normal na ang probinsya sa Sugbo, paniguruhon na ang paggamit ni ining maong pondo aron matibawas na kini sa katapusang bahining tuiga. Ubay-ubay gyud ang ato ang funds nga gi-download sa ato ang hospital, no? Na-limit lang karon, dili kay siya dali ang paggamit sa ato ang pondo because of the pandemic. Kay limit na ang pagsud sa hospital, pero karon nga open na ta, pwede na gyud kay siyang magamit. Ang mekanismo sa maong tabang parihason sa pamaagi sa Dasig Sugbo nga programa. Ang concept sa initial concept lang niya nga gihisgot ni Governor Gwen, katugan ning gihimo sa Dasig Sugbo na avail sila na sila'y ID na ay QR code. Katura to ila ipakita ang ilahang ID, no? Dasig ID. Niya i-scan QR code. The same concept ang gustong mahitabo ni Gov diri pod sa ato ang mga hospital facilities. Eleanor Valeros, Balita sa Sugbo.